Gikumpirma ni Tagum City Mayor Alan Rillion ang pagtukod og dugang mall sa SM sa syudad. Gani nagproseso na sa ilang mga papeles ang management sa SM hasta permit gikan sa lokal nga gobyerno. Positibo si Rillion nga inig maayo na ang estado sa supply sa kuryente sa Davao del Norte, mas mudaghan pa ang mubuo og puhunan sa syudad. Like Davao City, daghan kay mosulod nga mga bagong investment tungod kay okay man ang power. Diri mag-alangan ninyo ako many times daghay naga-courtesy call sa kuha. After few months wala na sila, may balik. Usa na nga balakid. Mas dako ilang gasto, overhead cost nila. Why Tagum? Dito na lang mi sa lain nga mga LGU nga sakto ang power, no? Although in spite of that, mosulod gyapon si SM sa Tagum. Pero it should have been not only one, maybe two or three. No, kung magsubod na sila, nag-process na sila sa ilang building permit karon, zoning. Una, nag-submitting mi December. Last January, ang National Vice President miadto gyud sa opisina face to face. Ina Mayor dayon nagyud na siya. Nag-adto na sila sa DPWH on the highway, adjustment sa ilang plano, mag-setback sila. So, ang akong ipasalig sa ila, we have the incentive code na yung mga discounts sa ilang mga taxes. Second, we will make sure na ang opisina walay bribery, whatever would that. Tell me kung nagbinuang ng engineering sa pag-issue sa building permit, electrical permit, o sa tuwang planning, ang zoning clearance, kailangan paspas, mapadali. They are so happy. Nalipay ang lokal nga gobyerno sa Tagum kay maghatag og dugang trabaho ang pagsulod sa SM sa ilang lugar. Sumala ni Rillion, dili na niya igsapayan ang buhis nga mosulod sa syudad, sanglit gibana-bana ang hangtod 3,000 ka trabaho ang mahatag sa management sa SM sa mga Tagumenyo. Bahalag dili na mo full makuha ang taxes, diri mi sa employment. You could just imagine 1,000 ka mga ma-employ. Dili man namo na makaya nag-employ. Daghan kay unemployed na karon tungod sa atuang krisis, no? OFW, locally stranded individuals, nagtrabaho sa private nga gitanggal, they are waiting. Pag naani si SM, nako, malipay gyud sila. Ang itukod nga mall sa SM sa Tagum City, maunay ika-8 mall sa syudad. Itukod kini duol sa National Highway at tubangan sab sa usa ka dakong mall.